I love you, Mina. Vince, ang saan ang kipanalti ni mo? Ay, ka pag pinuwag ingon anak, good? Wa man ko magbinuang. Seryoso ko. Mahal ta ka. Amigo rati ka, ug diha ra ko tob. Mong please lang, kalimti imong gibati para nako. Mina. Milagro lagi nga ako may imong giagdahaglaag, Ron. Hay man imong friend. Wala ko makikuban niya, mi. Ha? Ano naman? Ang nagtuom akong inamigo ra iya diri nako. Naunsa, kalit man confess sa iyang gibati para nako. Hala no? Anak day na? Abi kini-confess, muli kayo na ka? Diligid ka makuyab, anak girl. Day. Coffee? Vince, Karon lang. Nagkasabot ko nga di nagkagustong sa mukunda ka. Ug ako nang tumanon. Dawata lang ning last nga coffee para nimo. Sige na. Ug mawala niya ko nimo sa kinabuhi. Vince. Udto naman. Pero ako makakita ni Vince ka ni Judy. Absent ka siya? Dai! Ha? Saan man ni Vince ba, no? Di ba ka kung sa'y rason nga ni-resign siya? Ha? Niresign si Vince? Onya, nga nang murag nag-uulmang ka? Mao man ni gusto nimo, di ba? Dili sad uy. Dito ko gusto nga mawadan siyang trabaho no tungod nako. Pero wa makakay feelings niya. So nga nang mag-uulmang ka? Gusto sa day Alice. Nga naman day tuod nga pitado man kaayo ko. Ay, iya tong choice. Ug dili ko angay mag-guilty. Girl, pagkita ta. Milagro. Magkalugar da ka nga busy man kaayo ka. Nakoy pala ila ni mo. Kinsa naman sad. Wa pa ko'y plano mag-uyab-uyab no. Naibaw ko. Akong uyamoy ako'y pala ila ni mo. Babe, si Mina. Girl, si Vince, akong uyab. Oh, Oh, Vince? Recorded by X Thunder Gaming. Busog na ako, uy. Ikaw, babe. oo, busog sad ko. Hoy. Girl, hilo mo nagkikik ka. Basig na laing kang gihimot kang third wheel, ha? Ha? Wa, uy. Sus! Kung gisugot pa lang to ni mo imong close friends trabahoan nga ni-confess ni mo, double date ang tatakaron. Pero saon, babe? Girl, jack mang good niya. Bisag klaro ka ayo nga na siya feelings sa tawhan na. Ikaw no pataka na gid ka girl, uy. Nagsige og panawag si Vince nako. Hello. Asa pa may tuyo nimo? Di ba giingnan nati ka nga Nood ba? ang unsa? Kana kay feelings para nako. Kung may tabong maingon kong Buhagan og salis. ayaw ginagbuhata Vince. Dili ko gusto mo sakitan ang akong amiga tungod nako. Padoong ko diha. Sa? Vince, sayop ting imong gibuhat. Anong ni ani pa mangyud ka? Mina. Vince. Vince, si Alice. May huwag kalimutan sa nato siya karon. Please. Vince. Ginoo ko. Dako ikugsa sa kong best friend. Patago lang may kita ni Vince. May kalibutan ang akong amiga. Nganong karon pa masag ko makarealize akong gibati para ni Vince. Nga uyab na sila sa akong best friend.
ginawaan. Hala, tatay ba? Dili ka ko. Dili. Magpiti ko para masiguro. Unsa? Mabdus ka? Oh, Vince. Panahon na gid nga itong sultihan si Alice sa tinuod. Si... Oh. Si Alice. Oh, si Alice? Tupag ka. Sige, ako lang loudspeaker. Hello, babe. Babe, dili ka busy? Laot ako importanteng tuyo ni mo. Ako sad, doon ako importanteng isulti. Mabdos ko. Oh, Amahan ka na, babe. Kada kong problema niya mong gisudlan. Naibaw ko nga dili ko mapasaylo ni Alice. Kung mahibaw siya bahin na mo ni Vince. Ila pinakaroon nga maptus na ko. Unsaon man din ako. magdaban ta. Unsa? Biyaan na tos Alice? Vince, mabtus siya sa imong anak. Simba ko kung si mahitabo niya kung parihot ang duha nga mawa niya. Way aso nga makumkum na. Dili na ito mataguhang to santod. Ug usa pa, ikaw ramang yun. Ikaw lang gihapon ang akong gimahal. Vince, Please, Mina. mahal kaayo ti ka, Vince. Pero mahal sa dakong akong best friend. Di na ko pasaylong akong kaugalingon kung unsa may mahitabo niya tungod na ako. Suon sa ibot may pasabot. Balag sakit. Pero dawaton ako ang kamatuoran nga dili kita pwede. Atua si Alice. Ako may magpalayo ninyo uban sa akong anak. Mina. Lisod og sakit para na akong desisyon. Pero dili ko gustong punan pa ang sa nga akong nahimo sa akong amiga. Maski pili na ako nga mawa lang og kalit kaysa sultian siya sinuod. Ug sukad adto, wala ko'y balita sa akong best friend og ni Vince kay nibalhin ko og lugar nga layo nila. Din na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Mina nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga regalahan, Art of Letting Go. The next radio drama that you can hear is re-upload to make our uploads longer. Thank you. Have a good day, everyone. Handu mana so sa ka aw. Mayong adlaw kaniyong tanan ni masukin ti paminaw, dining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista, bagatong kinabuhi na kong kaagi. Tawgal ko sa pangalan nga Eric. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay na kong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka naguluhan. Love is all that matters. RMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Katmon, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Eric. Babe, mag-outing mi sa akong mga friends karon Sabado, 2 days and 1 night mi. Manangid lang ko ni mo daan. Mo ba, babe? Dili ba ko pwede mo kuyog, ana? Babe, ayaw na lang, uy. Dili ko ganahan. Dili pa na ako feel nga ipaila-ila ka sa akong mga friends. Babe,
Uy, mao ba bay? Kalain ko niya. Mao lagi. Sakit ba yan? Magduha na gud may katuig. Pero, wap kayo tabo nga, iya kong ipaidala sa mga barkada. Bisag siyang pamilya gani, wag yung isang nahibaw. Di maganda siya magka-post ng mga pictures na mo sa iyang mga social accounts. Nahigog magyud ka na siya ni mo bay? Bay, Jerry. Aw, makapangutana lang ko bay ba? Kay, grabe na sana bay eh. Magduha na mo katuig pero gitago lang gyapon kaniya. Bay, di ko magkatuo nga, wa siya may gugman ako eh. Magduha na gubik tuig. Yan ang akong gibuwagan kung wag siya may gugman ako. Wa niya gipaabot og ingon ni kadugay. Aw, makahibong ram sa gihapon goodbye. Ikaw bay, ikaw ram sa nahibaw ninyo sa inyong mga agi pang bati. Babe, thank you ah. Imasugod ka nga magkita taron. Alangan man sa dugtili. Nga, anniversary man nato ron. Babe, gift din ako nimo. Babe, unsa man ni? Tingali ba yung sing-sing ning gisuod sa gamay nga box, ha? Di gyud ko mo dawat, ani. Nga naman sing-sing, babe. Kung mag-propose din ko nimo karon, imo di kong i-reject. Babe, dili pa ko andam. Maong please, sabta lang una ko. Ay kabala ka. Dili na sing-sing. Pintas na. Mao ba? Sige, ako nang i-open, ha? Wow! Kanindot! Babe, please, pwede na pang isulog na ko. Sure. Eric, kumusta naman tong imong gi-applyan nga trabaho para sa gawas? Hapit na ma. Gamay lagkuwang. Ay, lain pa'y ato nak ba? Wa ka pa magyugipaila-ila na mo nga imong uyab. Wa ba gyud ka makakita na? Nanlagi ko iyab ma. Duha na magimig tuig. Oo niyang ano, wa pa magyud na ni mo dadadin hisabay. Kanusa pa matong niingon ka nga dili pa siya ready. Ayaw kong ina, dili gyapon siya ready hangtod karon. Ma, Nak, tambag lang ni nako nimo ha. Ayaw prisuha imo kaugalingon sa sitwasyon nga dili gawas nun imong pagbati. Kung wa na ka malipay, then biha. ma. Nalipay ko sa kiliran ni Camille. Kung iyam kiti kong gitago ang dud karon, wa na magpasabot. Nga wa siya mag-care nako. Love kong Camille ma. Ug nakita na nako. Ay, nak, wa ko'y pagsupak anang imong karelasyon. Ang gusto lang nako nga dili ka pasakitan ug malipayon ka. Maora. Naara ko pirmi, nak, ha? Salamat ma. Babe, mularga na ko puhon. Gamay lang baabuton. Mao ba? Maayo hinoon, babe. Babe, huwag ka malipay. Para ato ning akong buhaton. Siyempre, babe. Nalipay ko para nimo. Buhata na, babe, para sa imong kaugalingon. Para sa imong mga pangandoy. Ug sa imong pamilya. Babe, kalain ba ni mong magadag istorya, eh? Babe, apili ka sa akong mga pangandoy, eh. Sige na, oy. Mupaulit ako sa amo kay gabi na. Salamat sa dinner, babe. Taxi! Oh. Ato na ko. Ang tutron. Dili pa po siya pagpahatod ako. Inikuli niyo. Camille, hangtod ka na sa ako na mong taguon nga imo kong uyab.
Hangtod ka sa. Gimingaw na kay kong Camille. Dahil agad kayo. Puro kasi mong kawali kong nasod. Muraga ma-homesick. Manawag ko niya sa messenger, B. Hello? Oh, hello, babe. May kay natubag din mo. Gimingaw na kay ko nimo. Pinapalagay ko kabuan diri, pero how ang nakis pamati, babe? Babe, busy pa ko. Next time na lang tawag ha. Nipasahan nilang ko ni mama nga mag-CR or matubag na ko imong tawag. Ha? Sige na, bye. Lain ang Camilo eh. Nabaguhan ko siya mga lihok na. Pilar ka adlaw siyang ingon ini. Tagsalagay kasi mo tubag sa mga tawag. Sige lang. Humanon ko rin akong kuntata din eh. Pilar ba sa katuig ba? Dali lang mo labay ang panahon. Everyday ko nag-message ni Camille. Kung ano na siya ma-reply sa mga chat, o di siya matubag sa mga tawag. Pero, huwag i-reply nga kung nadawat kay kaniya. Magpahiyupos kay Camille. Luhan ang kabuhan. Papaulit ako sa Pinas. Magkiksulti din ko niya kung maabot ako dito. Huwag magpahibaw niya. Nga naabot ko din sa Pinas. Mangita kong timing. Gusto ko mag-estorya mi si Camille. At ang lalako siya din eh. Pinindapit nga di kay layo silang panimahay. Oh, uy, siya na. Si Camille na paduong din eh. Magpasalipon sa ko ng mga tanong. Camille! Mag-istorya ta. Kanasa ka lang naabot? Kuyog na ko. Pari ka. Time pa! O, sa ba? Asa mo kunin mo na doon? Gusto na kong mauli. Nga nang kidaman kunin mo din sa hotel. Wa ko na tang plano. Gusto ko mag-istorya ta. Unsa pa may angay na to istoryahan? Unsa? Unsay angin na to istoryahan? Nawa ka lang kalit? Punya mo yung kanang usay angas sa istoryahan. Mura ko buang. Gihimo ko ni mo buang. Kung na naman kaila insulti, dili kay imo ko pala umon. Wa ko'y lain. Unya, ganun imo man ang gibuhat ako. Kamil, misugot ko sa tong sit-up. Bisag sakit kaya lang nako. Bisag pila tuig, pero imo gipag ko gitago. Unya, kung ano sa magkinahanglan ko nimo, bisag madungog ko lang imo tingog dito pag usay nasod. Tungod sa sobrang kabingaw, imo pang gidaw na ko. Wa man lagi ko nimo gipasabot. Kung ngano? Bisag feeling na ko nga nakaminos kasi kung pagkatao. Pero di agyapon ko. Tungod sa sobra na kong pagmahal nimo. Sorry. Sana ko. Pero ang tinuod, nahadlok ko.
dili ko malahutay og linakiway nga relasyon. O makaha ikaw. Maunihin og nang awati kang ipaila-ila sa akong pamilya o sa akong mga barkada. Nagad kay matod mo, sa panahon nga sige pa ka og panguyab na ako, mularga ka sa laing nasod. Nahadlo ko nga basin og mapakyas lang ta sa uway. Mahal kaayo ka pero... Kuwag ka sa pagsalig ako. Mo ni tinuod. Uy na ba ang tanan? Para tuliro na ko ang akong mga sayo. I'm sorry. Mahal pa bagyapon ko nimo. Babe, ako mao'y mangutana, ana. Humansa akong nabuhat. Dawaton pa maghihapon ko nimo. Babe, mahal kayo tika. Mahal ko mawa ka na ako. O garon, di ka lang magduda na ako. Pagkasala lang ta. Imo bagyapon kong i-reject. Babe, sige, masugot ko magpakasala yun ta. Babe. Pero ipaila-ila ti kanila ni mama o papa. Kaya ba sinugmahimong sila? Babe, I love you, babe. I love you too, babe. Lost feelings, waiting for a chance. All I really needed was to love you. Sa pagkakaroon na, mabdo si Camille. Huwag dagang dili magkatuo sa pangitabo. Nga doon na di siya uyab. Huwag ka na, mao ako. Lipay kay ko, kaya at last, yan ako gi-acknowledge sa iyang magigikanan as iyang uyab. Huwag ka na umabot nga tiyon, may among plano nga magpakasal. Dinhin lang kutob. Nagkasalamat, RMN.